For today's video mga kiyat, nag-review pa rin ko na silang para exam mga kiyat. Sama yung review. Kung sila mga kana sa brown or sa green or sa tanan bisag unsa lang nga mong pang-ansiron. Brown o sa asam na siya. Dila assignment kanang mga among exam lisod na kay naka-exam na Lisod na kuno kay ilang exam nga naman, nganong lisod ba? Wala ka maminawas mong maestra. Wala ko naminaw ko na lisod kay na ang ka-exam. Lisod kay na ka-exam Nga do naman. ka dagan kay ko ano. Lisod kuno kay exam nila mga kiyat. Dugay kay may mahumanan na kay daghan kayo suwatonon. Nagani kayo magsuwaton. Unsa man yung mga suwaton dito? Lumba pa rin. Unsa yung suwaton niyo? Nasuwaton ni og bisa mat Mat, katong sad base og sad piece, magsuwat sa mga sad piece de. kato sang kanang sa balansi ay Mag kan balansi kanang as magsuwat na sila mat mga kiyat. nasa kana ay nasa may among assignment kay kuan ay dili among exam sa nasa symmetrical asymmetrical Ah, nako na sila. kanang balansi ba basta mo ka-press sila Nako na sila symmetrical o asymmetrical mga kiyat. basta di sila ka-press magana dayon magana sila dayon din asymmetrical na Kana dili balansi kanang dili balanse mo na asymmetrical. Mm. Nya dayon kanang balance. kanang ana Kanang balance. is balance na Symmetrical. asymmetrical Ha? symmetrical Symmetrical. Nya kanang dili balance asymmetrical. oh Symmetrical. asymmetrical Symmetrical kung mag-balance. mm. Mao di ko na leksyon nila silang eskwelahan mga kita. Dayon na Symmetrical o asymmetrical. kato sang kwarta-kwarta amo sa tukuan nun Unsa man ng kwarta-kwarta? ano kwarta ba na mga Daghan na 100 kay kwarta ng kalakihan kay magkuan mo maghimo mo kwarta dito. Sa day mo? mga mat kanang mat ba kanang mat katong iingon ni mo katong paganina nata sa taas ba Ah, dayon. kanang mga mat kanang mat Mat mata. katong Unsa klase sa mat lagi? mat Mat. dayon nay Mateo? Unsa lagi nga klase sa mat? mat ang klase sa mat kay katong mga kwarta-kwarta din na Kwarta-kwarta? Nga kanang dayon. din ang zero ni mo na usang mga drawing sa pangalan sa kwarta Ang siran ko na lang si mga pangahan sa dagwise na kwarta mga kiyat. susunod sa mga Ayun. susunod na number Ay nyo i-arrange alphabetical. di maoy magdiengon ay Unsa man di ay? kato sa dan sa bis og happy peace kay i-exam sa to Ay mag-exam mo sa Happy Face ako of man Surface. ko taon ba dito ko ba mo sige karong ngayon nara ko nga kagit Ha? Mungunsa ka? nga ko sige ko karon ni kasama ko ko mamagana ko na makamidal Ganahan ka magkamedal. Nya unsay buhaton mo para magkamedal? Manoon? ano ay Manoon ko na siya mag- para magkamedal maminaw sa sa manoon. man Ha? maminaw sa man ay Unsay buhaton mo para magkamedal ka? maminaw ta sa man para makamidal ta basta Dili ka manoon. Dili ka manoon de. ingnan kay ko sang plaswing ni manoon. Manoon de ka. Magtuon. Magtuon manoon. Buwan ka. Di ba? Unsay mong maton manoon magtuon. Unsay maayo? Mas dali. Manoon. Magtuon dugay man. Madugay din mo na. Ha? Madugay ka na basta Magtuon. magtuon. May pa manoon na lang. Di mo na dugay. Di Oh, mo nya na unsa lagi dugay. ayo buhaton lagi para ma-perfect sa klase sa eskwelahan. Nag- Magtuon. Ha? Para Magtuon ko na siya makamidal. para makamidal mga kaya. Ganawa Kaya ang ilang ka leksyon makamidal. ron kay kuan naman to. Unsymmetrical o symmetrical. As Hindi, di ba, symmetrical di ba, o as sim- o an. Ano? Symmetrical. Asymmetrical. An o as. Ano? Symmetrical. Asymmetrical. Ah, symmetrical o asymmetrical. Ambot lang unsa ka nang gihiskutang ni Kajen, ako kasabot ana.